Adunay dakong coastal area ang tuburan o dili gyud ka maglisod kung kay stayhan lang ang imong gikabalakan. Kung kamo gusto og resort nga duol sa kadagatan, anhin na unya mo sa Vidar Family Resort. Gawas nga daplin kini sa dagat, ana usab kini swimming pool. Ang ilang room rates, affordable usab. Laing resort mo ang La Vida Beach Resort. Kung kamo mustay nganhi, ma-enjoy gyud ninyo ang maanindot nga view sa kadagatan. Ang sunod nga resort nga ako nabisita mao ang Lantawan Resort. Dinhi sa Lantawan, nagtanyag usab sila og affordable kaayo nga rooms. Ug samtang naglibot-libot ko dinhi sa lang resort, aduna ako'y nasayran nga interesting kaayo. Kita ako ning usa ka tunnel. Matud pa sa mga luma dinhi kani daw nga hole panahon pa ni sa mga Hapon. Nagsilbi daw ning jump down area from fighter planes. Kasi na yung tunnel diri sa sud. Siya yung kalawang murag di na ito makita kay ngit-ngit kayo. But kung sa'yo nakapa dito sa sud, taas pa ba ni or mabaw ra ni? Hindi ko kaingon. Ang sud. Napuna na usab ang akong kaalam. Usa sa mga gipasigarbo dinhi sa tuburan ang ilang nature's gifts ug susama sa atong nakita sa akong palibot, makaingon gyud ka nga truly magnificent. Nahuman na kita og bisita sa mga beach resorts dinhi sa tuburan. At usab nato ang pwede pa ninyong maistayhan kung kamo gusto mabisita ni ining lungsura. Ang The Youngs Pension House. Ana alam ang kininemutang duol sa munisipyo. Sa katong gusto og pension house sa town proper, angayan kayo ni ninyo ang The Youngs Pension House. Kay duol lamang kini sa parks ug sa uban pang mga establishmento nga ananimutang sa sentro sa lungsod. Dinhi usab sa The Youngs Pension House, aduna usab sila gi-offer nga recreational activity sama sa bowling. Kung mabisita niya mo sa tuburan, pwede gyud mo magdugay, kaya adunay daghang kay stayhan dinhi. Pili lang. Karon dadon ko kamo mga suryan sa usa ka unique kayo nga resorts dinhi. Ang Enred Floating Paradise. Dinhi sa Enred aduna sila hayahay kayo nga mga cottages. Ug ang highlight sa ilang resort mao ang ilang floating cottage. Ayaw yan ninyo og sipyataw sa kaya nilang floating cottage kung kamo ana-ana sa Enred Floating Paradise.
Makalingaw gayud ang magsuroy-suroy dinhi sa lungsod sa Kauswagan, ang Tuburan. Daghan man dayong pwedeng ma-enjoy dinhi sa ilang lungsod. O mga suryan, nagtubod na ba ang inyong kahinam nga mobisita dinhi sa lungsod sa Tuburan? Nakita na nato ang kauswagan dinhi sa lungsod sa Tuburan. Nakita usab nato kung unsa ka simple o kahapsay nga pagpuyo sa mga katawhan dinhi. Apan dili pa ta mohunong sa pagdiskubre sa lang lungsod. More adventures will follow ug atangin ninyo sa next episode dinhi lang sa Suroy-Suroy Tuburan. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Mga suryan, like us on Facebook and follow us on Twitter.